Hi, hello mga kalusuners, mga kapalowers, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi ka na itong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong partis, no? Pitsa 19 na sa buwan sa Mayo, tuig 2026. So karon dahil, no? Sa dili pa din, no? Shout out dahil ko sa tanan nga nagsunod pag trabaho, no? Salamat kayo sa pagsubaybay, mga kalusuners, mga kapalowers, no? Bino, di ito maglangan ni ang suwatan po day karon, no? Pidadakilin sa usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangalan nga isboy. Sinuwat ko nino ni Ray Arellano. Mabahin ko nino sa iyahang trabaho nga usa ka embalmer, mga kalasinos, no? Kabali ko din nino sa paminaw, no? Pero adlaw, no? Sa kun ako apasultiho nga ang sender si Isboy. Usahay bitaw tungod sa sobrang kaisog sa atong asawa, no? Sa sobrang kamalita. Makahimo lang nutas pagpamakak taon para lang kasabata ba? Kung nga na problema ko ni akong asawa, no? Inanay mo ko rin nita mo. Adong, bro. Mag-yung ka, di ba? Kailan nga. Tunga na. Alam mo bang minam? Taasa sa dana, eh. Taasa. Mabayo to dana. Alam mo bang larga? Go! Bahala rin. Alam mo bang minamahal kita? Okay, napailay dong. Kanta tagusab dong. Kari dong. Kita perlu lengang kau tu. Lengang kita ada. Nengalin kaya. Kere. Kere. Kera. Gaya larga. Macam kau nak? Kuan, kang magsurban katong pildi ang maglagot ge. Gelar ka. Ge. Ana. Usa tituruan na dok. Pagkasakit. Usa tituruan lagi ana unsa do tituruan na bi. Dong isboy. Ay na na ko asawa. Sige lang takaon, way ka Nganta tentang usa. Gibalitan lagi. Imirahan sa. Karon na sa day kaya mo sukar ako day. Pre. Ako sa sukaran ko asawa ha. Maligo sa na ko naligo mo gud na gani hataon. Mao na nga wa ko sukari taon, wa pa na ko sukari kay mabugnaw nya taon kanon. Anil sa ka. Amolin sa ko pre oy. Ay ko sa kan alaga di am. Di daw mahurot ni sa botelya na to. Wa pa ni mahurot. Mahurot nya ni na tong inom. Una ka mulakaw. Ikalitiwas na pre oy. Kay murag di kay ko kalahutay na pre basta hard pre. Ay lisa to ning di ba palitan ka tong fighter 50 kay tong nindot kay tong fighter 50 no. Sodo strip bugnaw kayo. Unsa? Gusto ka to fighter 50? Bisa unsa lang ko pre. Pero muli lang ko kay pre kay mo balik lang ako kay akong lawgan akong baboy. Oh, kaya ano kung sabi ni mo boy, ha? Di mo kaon, di mo sawat. Dili sa pre oy. Kalaan ba ni mo pre? Balik ka rin, ha? Kay, luto ko ba nga kada lata kayo, kada muuyog yung tabok ba, ha? Wala. Wow, pre. Bitagayan ko pre. Kay atul ko kaon dito sa mo balay. Ay, yaw, balik lang rin. Dati yung 16 anyos po, mga tato. Ayaw, oy. Tinudon to ni mo. Imo tong kagurong pre. Ayaw na pre, ay. Ayaw, pre. Sige. Balik ka! Balik ko, sige. Oh, kaya sad nimo uy. Oo. Kaon mo di ka? Ang dugay mo kay ka. Saman huwaton pa nimong mapas mo ko. Oh, biho. Pas mo ba ng lubos? Sorry, biho. Bugal-bugal ha. Bugal-bugal. Awaron. Pwede mo rin ka busukan ng ikaw, ra? Nya maghuwat pa man taon ka na ko. Naunsa man kay? Natural. Di ba ikaw may tigluto, tigsukat, nya mo reklamo ka? Day. Ay pagreklamo. Wa kay laing kuan, way laing makalihog dinhi, kita ran duha. Wa tay mga katabang. Mao gani Mao gani no. Oh, kita ra. Nya ang mahitabo ako ra. Si ako ra. Kita ra. Nya ang mahitabo ako ra. Ako ra. Ako ra. Pagtarong diha uy. Wa baya kay laing trabaho diri ha. Kada nang pag-atiman dinhi sa tumbay. Kay wa kay trabaho. Ako magbuntagay in taon ko, nahibaw ba ka sa ko trabaho. Porbida. Nabitaw ko trabaho. Pero imo man tang paundangon kay gusto rin ikay trabaho. Uy, boy, wata ka pa undanga ha sa imong trabaho ha tungod kay
kanang ako mo'y gusto nga manrabaho. O nya? Gipaundang ti ka, kay gawas nga delikado imong trabaho, gamay pa jud kay kita nimo. Imbes makakwarta ka, malkansi na hinuon ka, kay kasakit nimo, kanang kitaon mo sa imong trabaho, kuwang kaayo. Sabihin mo, kanukuha ko tao Kung na. gusto ka manrabaho, pangitag lain trabaho, kanang dili delikado, dili pareha sa to imong trabaho kaniadto. Unsa to? Demolisyon man. Tiya mo na, tigdimulis ka. Unya, nagtuo kang safety ka, ana. Dili, boy, dili. Daghan ang maglagot nimo. Labi mailhan ka. Suma, kakita ka itong pag-demolish sa bahay des iskina. Kakita ka to, no? Kita ko. Ang tig-demolish, nagtabon silang mga naong aron dili mailhan. Oh. Pero, naagya pa na ilhan. Unsa may nahitabo? Unsa nahitabo? Giposil patay. Hangtod ka rin patay lagi po. Ang ang naman sa nagbuhi gihapon. Boy, ang amo mabuhi ni kaugma. Ilang istorya, eh. Patay rin hapon sa karoon, oy. Naunsaw, kay. Apoy, badsyatan. Basta, pangitag laing trabaho, ha. Ayaw lang ato, kay delikado imong kinabuhi ato. Habis ako sa trabaho. Bisan unsa? Oh, sige, okay, bisan unsa. Basta ayaw balik ato, ha? Hala, sige. Ngita di ko trabaho. Nagpatabang ko sa kong amigo taong kumpare na ko nga suod kay nako trabaho ba sa ilang trabahoan taon. Masuod ko. Pero puro sa mablibad. Pero naiusang nga kumpare nako nakita mi okay kayo. Presi mo! Oy, Presi boy! Si Bon lang, si Don na tingado mo. Is boy, Si Don. is boy. Presi do! Sido day, sido. Pre. Kuan ba presido? Aka na sputing nga ron mo. Ay, so, dristokil mo nang mo. Sputing mo lagi kay karon. Asa ba ka? Inert. Inert ta. Ay, nibaw na ka, pre. Kining manager na tahapit. Ha, manigir na ka? Hapit na, pre. Bida, no? Kaya ang among manager, mo retire naman. Unya, murag ako may paborito sa among manager. Wow! Kuno na, pre. Kung manager na ka, pre. Sudla taon ko, pre. Maluoy taon ka na ko. Ako'y trabaho taon, pre. May problema, pre. Ikaw na guna. Siguro kayo. Wa mga kay pili sa mong trabaho. Awaw! Pili ko taon. Importante natin trabaho. Kaya paitan yung trabaho, eh. Sige lang tayo iwaward. Awayon mo itong asawa. Anak yun, pre. Kaya na ba ang mga asawa? Nga anak yun na sila. Ang bisyo magani ng uban nga may mahimong hari sa pamilya. Bita, pre. Naisawa na ko, pre. Gusto talk over sa mong pisto taon. Gusto siyang may buhari sa mong primay. Uy, di na mahimo, pre. Kita may hari sa itong pamilya. Sure. Di na ito i-surrender ang atong katugdanan. Pag sure na, pre. Okay. Bao, pre. Mo nang kitang mga lalaki. Sa tinga sa mong asawa, pre. Ayan lang. Ay lang. Pahit lang kita. Bakit? Retreat! No, surrender! Awa na, kita, pre. Laban lang kita mayo. Ay, laban lang kita. Laban lang kita. Fight. Buhaton ta, subli ko la ang atong kinabuhi, pre. Nga, may fight ka sa atong katungod, di ba? Oh, kuyawa na, pre. Usa may ito sa tusugilano na, pre. Kuan, kanyang titulan na to, fight for the kibot line. Ha? Pungod si Tay. Unsay ngan? Trabaho na ka, makatrabaho na ko hapit ay. Unsa mo ko ng trabaho, ah? Kuan day, kadang. Unsa? Eh, panlimot ko sa tupong sa tayo. Ipagtarong in town is boy, uy. Nalimot ko pangutanas ko pare yung sa trabaho ataw na akong trabahoanan ta. Nya sige lang. Ugma makita pa mo mi. Kay may pasali mo to siya nako nga makasud ko trabaho day. Oo, sige. Ay, nagbalibari. Paningkamot ka makasuod ka trabaho, aron di ka magsigig salig na ako. Oh, lagi day. Oh, pre, niyam lagi ka. Oo, ay, gipare mo ko presido. Oh, parehas day. Ako sa gipari ko presido, parehas ta ni. Wan, nangapay sa kag trabaho, pre. Oh, pre, oy. Salamat ko presido kay iyang taong tabangan taon. Usa kay itong trabaho, pre, no? Ako, be, sugot ko bisa kung sa pre. Basta doon na tayo, Hobart, di ba? So, kita pa. Mao gyud. Agaw na, dawat ay bisag janitor pa na. Kaya kain lang na. Ako, saan pre, sugot sa kuha ng janitor, pre. Oo, sus, mayon lang na eh. Ah, uy, daan pa yun ko. Ha, pre,
To, pre. Presido, pre. Okay. Take a seat. Tikasit, pre. Tikasit ko na. Baksit! Tikasit! Arid na. Askal. Gigari yun yung mga manager. Manager yung pura. Tikisit. English speaking na. Kaya ako. Tikisit na. Bita, pre. Ngayon na, nilo, pre. Ano? Ngayon ka, pre. Well. Will Actually, dugay na ko gustong mahimong manager. And this is the time. O maghinaot ko nga, pinagi ninyo nga ako mga empleyado, matabangan ko ninyo. Natural. Ayan ka bala ka, pre. Magad. Basta, di lang ka mosab. Kay mosab ka. Latahon yun. Ayan, pre. Kaya, suporta ni mo. Morgan. Bisa kaning magkudita pa. Suporta mo. Salamat ninyo mga pre. Pre. Kring, usaragi amo mga, unsa man gidaya mo trabaho, pre. Dahil, di ba mi maglisuda na, pre? Okay. Good question. Yeah. Actually, pre. Pisik Sorry. ka. Mura mo ka pa rin Junjun. Tumula ka kapitan. Ay, ipisik-pisik. Di mo ano. Wag ko kaya na Sorry, mga pre. Kamu mo ako mga pambato. Ha? Uy. Pambato mo na ko. Na. Mga dili tao. Siyawar to, ani. Dito mo tagaan og trabaho nga gamay rag sweldo. Kinalang dako yung sweldo. Kay di basta-basta yung trabaho. Wow. Kay baho sa gyud ka pre nga bugat kay Migumo. Salamat pre. Kring, unsa man gyud trabaho na, pre? Bitaw, pre. Unsa trabaho, pre? Pasayra taon ni sa trabaho taon. Gusto mo may baho sa iyong trabaho? Unsa man, pre? Embalmer. Uswa. Sa Dako mong sweldo. 30 mil ang buwan. balsumaron ka na mo. Kay Jamil, bida. Yan na, tsokol po. Bagas ka. Wala ni atras ay, pre. Kay Susimana mong operate sa atong kumpanya, ha? Ang Holy Hole Funeral Home. Huli-hul. Oh. Punyarya din taon na mo trabahoan pre. Ya, siya di ka, pre. Kuya. Kaya di ka. Okay, wako'y mahimo. Mangita lang kong lain. 30 mil na ba ni? Yaw, nasa kuy katbutang nga rin yung pistola yung trabaho. Narayon yung dawato ninyo akong trabaho nga akong gihatag ninyo. Saman, di mo? Deal o no deal? Ako, ikaw, pre. Ano man, pre? Ikaw, press boy. Saan, pre? Ako'y suyo sa dugo, ikay tigbugwak. No. Ikaw, pre, hanggang ko mo. Ako ka nagsildo, pre. Sige. Sige, larga. Oh, kumusta naman imong lakaw? Nadawat ka? Day, siyempre ako pa. Ya, mura gyapon ang sweldo. Parehas na gyapon ka ni adto. Pila gyud yung sweldo nimo sa una? 12. Ang kinsinas? Ang buwan. Amo na. Oh. Pas mo Parang ta ng satol sweldo. ba? ha? 12 ang buwan. Paita. O, pas mo ta ng sweldo, boy, oy. Namo lang gyapon nimo sweldo dai ron? Dili man. Lahi naman O, pila dai mo sweldo ron? Kinsira. Amay na lang, kani sa kagamay. Gikas 12, karon 15. Kinsina. Kinsinas mana. Ang Di kinsi. amo na. Kinsinas pa. Amay na lang na, oy. Aw. Ha? Unsa to? Ang kinsinas? Kinsinas ang kinsi. Samsang siya eh. Aso sa ato pa. 30 mil ang buwan. 30 sinas ang tulida. Nonsa. Yo, words of son ko ni mo ng kalakihan, da. Pila niyo sildo? 20 mil ang buwan. Oh, 20 mil kang Uy, gamay. time pa, oy, sigurado ka na masildo? Ka na masildo, pang manager man na, oy. Pasig na sa'yo, pas imong pandungog, ha? Dili ba? Mao man igisulti taon na mao na imong sweldo taon. Naunsa? Mao na Teka. sweldo na mas kumpare taon. Ay, di ko makatuuan na. Unya na kumutuog, na kay payslip, may kapakita na ko, boy. Okay ra nay. May noon nga di ka mo to. Sige lang. Wa pa masan mo kay bawo nga ugod sa akong trabaho. Mag-training pang ekonomi. Okay lang day. Bantay bitaw baka kubra na ko sa kong sweldo ha. Bantay bitaw mga yuka. Okay. Pre, mao na yung trabaho, ha? Kamong duha si Paritrio, kamo mo'y mga partner. Ang sabi mo. Kay kamo ramang duha ang mo trabaho, ani. So, kamo na mo'y partner. Ha? Sa adlaw, kung kinsay mo duty ninyo, ang usa sa gabi, So, pagsabot na mo, unsa man, ikaw, gabi ka. Pasabot na nga magpuli-puli be. Oo. Kuan. Unsa man? Unsa man kay amo trabaho pre? Embalmer lagi. Makalimot.
Mayo hinuon na unsa, pre. Bawang yun mo, sap. Moro gina. Maono yun na presa, makahingita mo kaglay. Yahay na kayo mga imbalmer ron. Baba? Ako rin sweldo. Mga ayaw niyo usika ang opportunity. Oh, Sweeney, imbalmer mo to, Maris. Wala ko itong opportunity. Sayang kayo. Bitaw. Saya. Ayaw niyo Daya, no? ang nga sa itong company. Unsa ba? Sakit nga, pre. Mao ang Holy Hole Ah! Funeral Homes. Basta. Unsa ba, pre? Pasay sa ni imbalmer to, eh! Samal, pre. Laban? Laban! Sige. Pusla naman. Iyaw nga na lang kunin natin madagot. Pida. Ay. Siya, okay ko, may problema ko. Anad, bitaw ka utuson ng mga dugo sa babae. Ikaw pa mo yung okay ko. May kanakian na nagagsinuyot dugo. Ako sige. O ba? Sige, pre. Suklan na to, pre, suklan na to. Pamugas yun dito, sukol na. Gitawa na yun ako trabaho, isip usa kay Balmer, ay. O dito, gitrain yun yung mayo. Hangtod nga nakuha yun ako. Nga usa na yun ko, kamayo ng Balmer. Unya? Unsa ko ni Isboy, kadaghan ko ani. Kaginsa man ni. Tidak, day. Ha? Tising nga, di. Anong pagdaon ko naman na paraw ka? Ang tala pag para kinsa di. Para na to, sweldo na ako noon sa kay. Kuyawa ko ni mo, Goy. Kuyawa, Imong hindi. ihurot og pakyaw ang tanang baligya sa grocery. Oo, naunsa man taon ay. O di ko maluoy sa uban nga nangumpra, ako lang yun tatong pagyawon. Agaling lang luoy mo giro ko. Mga awa lang ako ta, binlan ako sila. Sakto yung ka, mugiro yung kay kandak ko. Higda day. Ano pagdaon ko ay? Tilagod. Yapang ka na tingali ka? Dakong algir ko sweldo na eh. Sana unsa na ni ay. Kuyawa ko mauna. Pre. Matalisoran ni pre. Mga katanig increase sa itong sweldo, pre. Kaya pita mahalas palalito nun eh. Ganiha lang, nakakita kong away sa muslingan eh. Ano man? Wala lima nga nagpalit kong sudat. Itlog lang sa kabuk, 25 pesos na grabe. Ang lahang sa dan. Grabe kayo. Kagabihan lagi, itlog lang, 25 pesos na. Unya, muro na dako kayo yung itlog? Dako pa akong itlog. Tungo na sa pagsaka tao, sulina, siyempre, no? Di ba? Munong mahal kayo ng mga itlog ron. Good taon. Sa, gipainom na nila gasolina ilang manok. Tao, mahal kayo. Munong mahal so, saka gasolina. Sobrang tao, mabuang gasolina ang pamida. Dagat. Inom yun, Ay. sinuda. O, lagi, pre. Madaan yun na tanan. Basta mo saka gasolina, pre. Saka kita tanan. Pre, naraba ko yung nabasa sa Facebook ba nga. Ano? Kana si Congressman Sandro, Oh, sayang mungkahi. Oh. Nga tungod sa kamahal sa gasolina, pwede na kuno mag-work from home. Oh. Tungod lang sa kamahal sa gasolina. oh, mo ba? O niya? Oo, ganun, mahitabo rin Frida. Kaya murag, may ingor ba itong manager nga, pwede na kuno nga mag-work from home ta, para makasib, kay mahal kang gasolina. Usa! Uy, Isboy. Uy, yun sa na mong luyo sa tong kwarto, uy. Ay, day, ako nilipihan din, day, kay mabutangan ako, dako lamisa, day ba? Nga naman, butangan man. Tungod ni sa kabuas gubat, day. Damay mi, ane. Nga na, lagi yun sa na mong luyo. Anin ako, tilit na ba, ho? Ha? Saan? Di bahal mga gasolina? Unya? Ingo na mo manager nga, pwede na ko no work from home. Kasi na tani. Saan pa binuong biya, ha? Hoy, magdagari kag patay diri. Higda, day. Bantay ko na ako. Ay, yung binuong mahigdaw ko ni mo. Hoy, basta magdagat minatay diri. Dito ka pa sa ko din eh. Kay bawra magito nga mahadlo kong binatay. Bantay ka lang yung buwis-buya ka. Work from home, ang tao. Dili na work from home. Magdagat patay. Day! Pertes ko sa mga asawa eh. Gani, gusto niya pang dangon ko sa trabaho. Iyabang naman sa Sandro eh. Work from home. Purbida. Nya, ako giingnan nga, di lang, joke ra to. Iyan, di ko pa dangon hinoon. Ano ka? Utoy, buhato na ko ani. Palihog, tabagi ko niya eh. Utsa kay buhato na ko ani. Ismoy!
Good morning atong tanan mga kaigsunan. Good morning. Ate Jijen, good morning Oy, Ate good Jijen. morning, Sir Tupan, sa itong Jijin. presidente. Sa Oh. Tupan, si Kwan, wala lang si Boy Prahinog. So, boy, Prainog. Ang atong kapitan, si Marvin Prahinog. O ang atong konsyal, si Arnold Galiste. O si Regine Cabrera. Aha, kumusta mo diya? O Kumusta? si GC Baril. Ah. Hiwi kay kilang tinrabawan. Ya, ako siyang ipangumusta si Dodong Jade. Jade Arigudon. Diya sa ato ang o kanya o si GC Baran. O iguman si Bay Danilo. Danilo Kabang. O Gabang. Kumusta mo diha sa ato ang mga kaigsunan diya? Sitio Lagang, Sa akong Lagang. taga Lagang. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karagadlawa. si Dodong Isboy Ate Pres. Boy. Kani si Isboy Ate Pres, nakatrabaho tani siya. Dako kani sweldo Ate Pres kay imbalmer siya 30,000 buwan. Nadaot lang nadaot lang kuan ang pagtrabaho nila Ate Pres. Kay kuan man Ate Pres ang pagkatrabaho nila naigo sila sa akatong ipapasar nga balaod ni Sandro ba. Okay man to ka Sandro kay makasave tag kuan energy ato or kanang makasave tag adlaw nga dili kay ta makagasto gasolina. Kanang akatong 4 days na lang ba niya work from home na lang ang uban. Nya iya ibalmer pa siya. So pinadung patay ko sila. Ato dito sa ilang bahay mag-imbal. Okay, ano ko naman kadaginot ang mga Wala. lahan naman. Lahan naman itong mga Sakto tinahin. sikon. Mao day na nag-atang dito sa ubos sa Tipres kay mga ilugon. Lahan naman. Sa himong paklay. Paklayon ko no. Pastilan unsaon lang ani ay. Libog tani ay kaning work from home. Pero nindo ta sa mga call center mga ana okay ra. Nya si Isboy, di naman pasako nung magdagi na tayo dito sila. Di na magdagod siyang asawa Tipres. Hadlok yan. Ya, Lain alkansi sa siya. tayo, uy. Hmm. Di na maayo, uy, mag-work from home ng inana. Kanang di na ba da work from home Uy. Balmer Tipres. Lain, ano, uy. Tinuod na. Kanang kuan Ate Pres, kanang cool girl. Work from home. Ato-katutya ko sa inyo, ha? Sama na, no? Tawag ko na, day, are. Work from home. Work from home, dahil. Are mo na, kano. Mom daw, wag laki. Ito, pastilan, saon lang. Ay, ane. Anay, manok na ni, kay lami pa kay labok. Mubog sa bubok, itiil, pasok yung buwang sa kontra. O niya, ang atong kuha na ni Dong, boy, di man na madag, pasabda ni mo, amo, di din, pwede mo, sir, ang sa adto, nas badlay na ko, ihaw ng patay na ba niya, adto rito sa ligsiya ka, patay, presyo. Lain, Siking uy. baho sa kuan eh. Sa dugo sa tao, lang say kayo, lain yun. Lain kayo. Papas mo kasi lugon, okay ra. Pero ayaw lang, dong, pasabta na sa na yung maamo dong taon. Kanya, pasabta sa na ang nagpasar sa nang balaura nga, di pwede na mo, Ato, gina sa punerarya taon na mo, Holy Hall, raban na ilaha, Ate Pres, Holy Hall, Funeral Homes. Kaubaran ni sa kuan, St. Francis ni Sir Aldin Diaz. So, anan lang, tay matambag yung aning ambot usaon na ninyo, adto rin mo sa inyong trabahoan, adto rin mo iyo, itong, kung ano kang mag-imbalmer, o sana, imbalsamar dito sa inyong trabahoan. Okay, sa tayo mabasa, mas mabina, absinot, mas mabina. Agong to sagdan taas kayo. Luhoy kayo. Sige. Langhi taon to siya nga, ato siya sa Malboal taon. So, anan lang Ate Pres, mamatay ko na ni Juan. Mamatay ka kuan sa pangutanay niya kung ninyo si Ma'am Aida, kung unsay ikakuha ni Ma'am Aida, ikatambag sa ninyo kay si Attorney Phil Fernandez Banyok ba. So, ano lang Ate Pres, salamat na lang Dong, Isboy, sa pagpadangat ng atong tulumanon. Kung ako ang pasultihan.